Usas mga kuan Jewel murang nag-viral ron social media imuhang tattoo. Tato. Oo. Ako adjong na sir tanan gipang kuha, gipang post. Mhm. Lain kayo sa akong part ng inana sir kay ako na nitabang, ako na nahasol, ako kay naduot. Mabutang sa alanganin di ba? Oh, wala na gani ko katrabaho tungod sa inani. Gi-focus na ko ang inana ang para sa akong barkada tapos ako pa'y ma-accuse na inana. Nya tapos ingnon pa jud ka na pa jud mga hulga-hulga na mamatay na lang ka ana kasi may ganahan magbasa ng mga ano nila. Karon ma'am nakadawat kag mga Hulga? hulga sing kinabuhi. Daghan kayo mamay. Daghan jud kaayo pati akong pamilya daghan kayo. Mo na nga nanawagan ka sa taxi driver nga klaruhon. Pero nagtaniya ba kayang gibuhat sa kuha ako kayo depressed na kayo sa pagkawala ba kayo nagsunod-sunod ang wala sa akong kinabuhi ba akong anak kung akong barkada. Bago lang ka na kuhaan ni down. No? Ako nagkuhan na ko wala mo mabalon sa kaimbak na nawatan ako anak nawatan pa akong barkada nag-isip na kong igsuon tapos mahingan mo ako. Usay tumong ka sa driver nga nung Hindi mo i-implicate ka. mas maakisan pa yung kuya natin. Stress, depressed na kayo. Wala na ako kasabot. So imo ha idangop din mo sa legal. Imo hang pailan og kaso ang driver. Okay, Jewel, dari ko sa kuan, no? Isip suod nga higala, murag pamilya na gani ni Rhea May. Taga kuan ta lang kasi imong panahom, no? Nining duha nga gitanggong karon sa atoang kapulisan kang Simeon Gabutero ug kang Roberto Cabison. So tan-aw nimo ana Jewel. Kukuhan sila sir, naglibog na gani ko sir. Tapos niabot pa ng taxi driver, naglibog na gani ko kinsa nang pati akong utok. Pero ron nag-struggle, nagtinudlo ay ando ha. Kinsa dyan tinuod. Pero, tapos napon. Pero ikaw Jewel, mutabang jud ka aron makamot ang hustisya sa kamatayon ni Yes sir, Rhea May. nakaperman ako sir. Ano ko sir. Unsay mensahe nimo no sa mga posible nga naghimo sa krimen sa imong suod nga higala? Tangay mo, surrender na lang mo. Dagkan na kayo mong nalanganin sa inyong gibuhat kung kinsa man mo. Kaluoy po mo. Kaluoy lang ako mong gipangayo. Ang kami mga tao makapasaylo man mi. Pero yung gibuhat mo, grabe. Grabe, Jud. Grabe. Dili jud makatarungan inyong gibuhat. Tinuod lang. Maayo kayo na tao inyong hilabtan. Wala jud libog na pagkababae. Lang to. Okay, Kung sa may dahilan ninyong anong yung mo surrender na lang ba? Kay dagan na kayo mong dagan na kayo dadamay. Bati ako na damay na patay kay buhat. Pangit kayo. Pangit jud baya kayo na gi-accuse ka sa inana pero wala kay gibuhat bugat sa dugan. So mga nagkuan nimo, nag-judge nimo sa imong mensahe. Ayaw lang mo mag-judge kung wala mo ikanang ba. Kung sa storya lang mo namin na ayaw sa mong tag-judge. Dili kay porket na ako tato i-judge ko ninyo dayon. Dili kay porket ako isa ko sa barkada ni Rhea. Judge dayon mo. Nagulat mo sa sa kanang sa tinuod jud na resulta sa investigasyon. Dili kay judge ko ninyo ako yung gina-point out not knowing the truth kay okay dili pud ba ako nasakitan pud ba ako dili ko karon lang ko nagpa-interview sa media. Dili ko nagpa-interview kay ngano gusto ko peaceful sa ako life ba kay stress na kay kumudungag pang stress. Tapos inyo pa mga inana sa ako syempre gusto sa akong kanang focus ko sa kaso ba. Pero ako sir, halos mabuwang na ako sa akong kabugat. Sakit akong ulo. Pwede kang niwangan na. Oo. Bugat kay ko sir. Sa na nahitabo ka ni ma'am nga na wag kang mukhang baby ma'am. June 26. So bangko lang yun, ayo. So,
O, sunod-sunod ang Ang sunod-sunod dyan, dayaw sa sir. imong kuan. Untog, dali samta ko ninyo yung Diyos. Dayo sa po ko ninyo yung Diyos. Uy, okay. So very private unta ka nga pagkatao. Oo, So private na ako kung Aha. pagtabang, sir. Baka dili ko gusto ba na. Anong nana po isulti sa ko nga sakit. Dili ko ganahan mo. Kaya nang nasakitan na gani ka, pasakitan ba yung kagotro. Mhm. Eh ako gamay na ba yung sensitive kay kuha na gamay kay kuha. So kuha buhilak lang ba yan dayon ko. Kuha ta ka sa imong dayon okay, ko. sa imong observation, sa ikasulti nimo kang Simeon Gabutero Masulti sa ila. Oo. Matugan na lang unta sila. sa kang Ano na lang. sa Kang kang Roberto Gabison. Gabison, ma'am. Kang isip ko sa imong Kung masulti sa ila, sila na yun, ginoon ni bahala sa ila, sa ila kung anong tama, dalamdugan nila ang mga una-una na mutugan na lang. dita. Okay, Wala fine. ka, klaro na wala ka kaila nila, ma'am, no? Wala man ko'y kaila diri, ma'am. Okay. Pila na kakatuig diri sa Cebu? Ha? Pila na kakatuig sa Cebu? Diri? 4 months na. Ay, Four- 3, Three? 4. Ano sa lang ka naabot diri, April ma'am? ko. Okay, Ah, mo lang April. gyud ka dili nga na dugay kay ka Dili, sa Cebu. oh, Mga first 4 time. months. Kano sa to mga April? Ah, Okay, so tanaw na to. Okay, now ato ang klarohon very private as you mentioned, but ang imuhang rason nga nung niatubang kas media aron matubang na ko ang driver. Okay. Gusto na ko matubang to kinsa man katay at gusto ta ka matubang tay kay. Reno ko dahil kay Magklarohay mo. dili jud dali mi mong gi accuse ako ah. Okay, Jewel.